Gisita sa kapulisan sa Davao City ang mga naghukas uway suot nga pang ibabaw nga sinina sa pampublikong lugar sa syudad. Ano yung report ni Jandy Esteban? Sa paglibot sa kapulisan sa Ecoland Police Station sa Davao City, dunay mga nakitang naghukas o walay suot nga pang ibabaw nga sinina. Busa ilang kini gipangsita. Ang mga nasita anaa sa daplin sa karsada ug sagad sa mga rason wala sila masayod nga bawal. Gipasabot sa Davao City Police Office nga bawal ang mga way suot nga pang ibabaw nga sinina sa pampublikong lugar. Ubos sa direktiba di kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Ang katong pagpanitan nato ana nila ma'am, subay na siya sa katungkang PRRD nga directive dated June 18, 2018 kato sa curfew on minors, loitering half naked, nga smoking in public places. So ang ginabuhat ana ma'am, ginasita lang na sila ma'am, dili gina sila ingon nga kanang dakpon, ginapapauli sila silang balay para magsuot og ilahang t-shirt. Alang usab daw kini sa kaluwasan diha sa mga komunidad. For safety sa community lang po ni siya ma'am, o nga makita po na to nga hanay ba ang mga tao kay lain man sa good kay tan-awon nga suroy-suroy ka nga na walay suot. Ang dating sa mga barumbado ba. Sukad Enero hangtod Setyembre karong tuiga, 539 na ang nasita sa DCPO nga half naked sa pampublikong lugar. Kauban si Giorgio Solarte sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.